panudlo kuno sa atong simbahan batsok ang kaning pag tangtang sa kahugawan batsok, kaning gitawag og kaning bunyag batsok nga ang tubig batsok makatangtang o makapapas sa sala. Unya batsok, panudlo po sa Biblia batsok diri sa Leviticus 22 kapitulo 22 bersikulo 6 nga ang pagkaligo makatangtang sa kahugawan. Nga diin gawas kung maligo siya, malimpyo siya. Muna batsok, ang pangutan na diri batsok, kung maligo ta batsok, matangtang ba ang atong sala batsok, matud pa niya batsok. Palugog patinawan ni batsok para po sa katinawan sa atong mga suking tigpaminawan og sa nangutanan ni batsok. Palugog patinawan batsok. Atong ikatubag ang bunyag nga sakramento gi padayag yun ni Sus. Nga gawas ang tao ipakatao pag-usap pinagi sa tubig ug sa espiritu di siya kasuod sa gingharian sa langit. Ya sa 1 Pedro 3:20-21 si San Pedro mihubad nga kanang pagisgot sa tubig bunyag na maingon nga ang pinagi sa tubig na luwas kadtong wow lang kataos panahon sa lunok si Noe yang asawa tuo niya ka anak kalaki o tuo niya ka umagad nga babae, 8 tanan. So bunyag nga pinagi sa pagbunyag dili na paghugas sa buling sa bata kundi sa kahimtang sa kaway grasya sa bata. Nga napanunod gikan ni Adan og ni iba nga gikuhaan sa Ginoo sa sinina nga langit nun nga mong sanctifying grace manang mataw kaliwat ni Adan og iba gawa sa mahal nga Birhen, way grasyang magkasantos. Muna si San Pablo, ni sulti ni ana, nasa 1 Corinto 7:14, ang bata hugaw, o kini musangko nganto sa pagkahinlo. So, kanang paghinlo, muna siya ang pagbunyag kay gisulti man ni San Pedro. Nga, sa mga dagko, magkinulsol mo una, magpabunyag, aron mapasaylo inyong sala, makadawat mo sa gasa Espiritu Santo. Pero dili ni para ninyo. Alang sa inyong kabataan. Ya, kitanaw na ko sa Griego ng kabataan, tiknoes. Singular sa Greek, tiknion. Infant or suckling baby. Nga ang bunyag di ay sa mga suwali ni San Pedro, di lang para sa mga dagko, para sa mga bata. Na sa buhat sa mga apostolis, uluhan 2, tudling 38, ngantos 39. Ya, kinalang tubig kay katong ko nga gitudluan ni San Felipe diyang nakonbinser sa gitudlo ni San Felipe nga nakinahanglan ang tawag manunubos o manuluwas ug ang manunubos ni anhi na gilansang sa krus niya dugo naghugas sa tong kasalanan nagbilin og mga pagtulunan nga ngay natong tumanon ang bunyag mo nagpabunyag dayon ang pagkakita nila sa ilang panaw sa kining kalesa nagsakyan sa maong Eunuko uy na may tubig na naog sila gibunyagan dayon si katong Eunuko nang nabunyag mo si San Felipe. So klaro kinahanglan og tubig ang sakramento nga bunyag kaya na may bunyag nga wa mo gamit og tubig katong mga bata nga gipatay tungod sa ngani sus dugo yun ang gigamit sa ilang pagbunyag mong blood of the innocent child niya nakadawat sila sa dakong panalangin sa Ginoo. Ya kanang baptism of desire. Kanay mga tao nga naminaw sa mga pulong pagtulunan sa simbahan. Unya wa sila kahuman silang leksyon kay pagpauli nila giatangan sila sa mga ilang mga kauban sa tribo nga di gustong makrisyanos ug gipamatay sila. O katong mga tawhana ang gipamatay doon na sila ay baptism of desire. Nga nasud silang kasing-kasing ang tinguha nga kung mahuman nilang leksyon Kristiyana, magpabunyag sila. Muna nga doon ay bunyag may tubig. Kapan ang bunyag nga sakramento doon na gitubig. O kanang maligo ta, nagsabon ang atong makuha diya ang buling na gyud sa itong lawas. Lain ni sa bunyag kay kining bunyag, the sacrament has external sign, makita ang timaan.
Unsay timaan nga makita tubig ay bubok o itusmaw o naibawta nga sa San Juan City 38 kadtong mga tawo wala pa ka dawat sa tubig, malimpyos tubig nga mao ang Espiritu Santo. So meaning the water in baptism is the grace of the gift of the Father, ang Holy Spirit. Muna itong tubag sa pangutana nga ano nga doon ay tubig ang sakramento nga bunyag. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Jan Jasper Fanan unya ato sa ning tagdon Brad no kining atong naa sa atong live streaming. Nag-ingon diri Brad Sok gikan ni Bet Ismiro nag-ingon dinhi mayong gabi Brad Sok makasala ba ang tao nga dili mutuo og bakuna? Palihog ko og papatinaw Brad Sok. Sa pagkakaroon, klaro man nga, di matakasa kay di man pugsanay sa diha nga interviewon ka sa doktor o mga tinugyanan sa vaccination niya. Kung man, bakunahan ka sir. Bingon ng tao, adil na ko pabakuna ma'am, adil na ko pabakuna doktor kay sustinido ko ning akong lawas na. Di ka pugson. Kay pirmahan nga gipugos ka. So, kay di tapukson dili sa di ta pabakuna pero sa panultihon paskaraan nga prevention is much better than cure. Ang atong pagpanagandaan batok sa sakit mas labing maayo nga hikabayan nata sa mga tunukon kaayong sakit nga maglisod na tagkupo-kupo aron maluwas pinagi sa corona karon nga tunok nga dayon makamatay nato. Simba ko muna nga kinahanglan lang ta nga kanunay ngayon mangandam usa sa proteksyon nato maong vaccine kay na naman sa atong element sa atong lawas nga dunay mga coronavirus away ho niya ug wa tay ig-aaway wa tay instrumento sa ikaaway wa ta bakunahe ug minus ang nganlan nato strength stability physically pildi ta pero sa gamay-gamay ra atong kabasko pero nanatay armadura nga moaway sa coronavirus tungod sa gibakuna mas mayo lagi na kay prevention is much better than cure kaysa kabayan nata sakit kay suwa pa ato nang gihinginlan ang sakit pinagi sa pagbakuna mo nang kun dunay naman lagi nga matay gibakunahan do na tuy lahing sakit do tuy lahing gibati nga nasugat ba ni kaligwa kayo itug-an sa pasyente o sa interview. O sa may ngunta nga, die today, die tomorrow, pagbuot man na si Ginoo. Pero majority, generally, mas maayo nga magbakuna ta kay daghan man nagkapahamos nga maayo ang resulta. Ako na human gina kong dosage niya, may man akong gibati. Kaloy sa Diyos, magagahom nga Diyos. Di ta nganti niya na. Mas maayo nga natay sagang daan. Masa dili sala igsoon Simero kundi ka papakuna. Dagang salamat Brad